Yo to Basla. Mob 90. Yeah. Para sa mga palahubog nga gimingaw na og tagay. Ito, gimingaw og tagay. Kamusta mga amigo nga sa tagay na ahaw? Gamay na lagkuwang hapit na ko maamaw. Kay taod-taod na nga wa ko kayarok. Kana ganing pamati nga wa kagilamok. Og matulog kay gimingaw na jud ko. Og kahibaw ko nga gimingaw na pud mo. O di ba lisod no walay pabuhi sa dugo. Makamingaw panghitabo kanang naay masuko. Kay perting sa baa sa mga hubog na. Unya ang uban sa bangko kay tulog na. Mga busog na sa sigig pamulutan. Sugoon magmotor unya pabulhutan. Masukamod sa unahan magkabunbun ang simod. Bisag na ay sayon mangita jug lisod. Bihang badlungo na jod aning mga tipsy. Pero og mag-inom mo mga pare text me. To Basla 16 bars lang. Peace.